Sa Matthew chapter 8, verse 23 to verse 27, ubani ko sa hilom sa inyong mga mata, basahon ako ni sa dayag. Verse 23. Now, it was Jesus, when he got into a boat, his disciples followed him. And suddenly a great tempest arose on the sea, so that the boat was covered with the waves, but he was asleep. Then his disciples came to him and awoke him, saying, Lord, save us, we are perishing. But he said to them, Why are you fearful, O you of little faith? Then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. So the men marveled, saying, Who can this be, that even the winds and the sea obey him? Ginoo magapanalangin sa mga pulong magampo ta. Ginoo, wala ko'y katakos mudala sa imong mensahe nining mga orasa. Gawas Lord, kung yung balang espiritu mo'y mudihog o mukupot ka nako. Ginoo, pasaylo ami sa tanang matang sa sala sa mong kasing-kasing o huna-huna. Himua Ginoo nga bakante karon Lord ang among espirituhanon nga bahin. Puna kami Lord sa bag-o nga mga binhi pinaagi sa iyong mga pulong. Ug gilauman namo na Lord sa paglihok sa balaan nimong espiritu sa among taliwala. Himua siya nga main nga teacher namo nining buntaga. Itago Ginoo among kaugalingon sa cross ni Jesus Christ. Nga walay laing makita Ginoo sa among kinabuhi. Dili amo ang pagkabanggiitan ug pagkamaayong tao, kundili ang dugo ni Jesus didto sa cross. Busa Ginoo nining mga orasa among pagtuo, among lauman nga duna kay buhaton nga pag-intervene dinhi kanamo. Kining tanan among ginalauman sa ngalan lamang ni Jesus. Amen ug amen. Ubani ko sa mensahe nining buntaga, when life is threatened by storms. Sa dihang ang imong kinabuhi hulgaon ni sa mga dagko nga mga unos. Ang atong kinabuhi sa yuta gipalibutan tag mga problema, mga discouragements. Musugot kag sa dili every now and then nagausab-usab ang dagan sa ato ang kinabuhi. Pero likod niya ng tanan ang Ginoo naghatag og mga promises. Isa sa mga saad niya nga tanang nahitabo sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, ilawom kana sa iyahang authority o sa iyang control. Nagpasabot nga tanang nahitabo sa imong kinabuhi, duna say maayo nga purpose ni ana. Now, ang storms nagrepresent ni sa mga sudden problems, trials, testing sa atong kinabuhi. Musugot kag sa dili, dunay mga kalit nga mga unos nga mutay-og gyud sa imuhang pamilya, sa imuhang kinabuhi, sa imuhang trabaho, sa imong career, sa tanang aspeto sa imong kinabuhi. Pero diin pa man ang Ginoo naghatag gihapon og pasalig nining tanan. Ingon siya, ayaw kahadlok. Daghag mga saad sa Bible, nagkalain-lain nga mga tao ang gisaaran sa Dios, lain-lain nga mga situations, lain-lain nga construction sa iyahang promises, pero kung i-compile nimo ni tanan, moabot lang ni sa usa ka saad, ayaw kahadlok. Sa time nga si Moses, gitawag siya sa Ginoo sa paglid sa katawhan sa Israel tungod silang slavery sa bondage sa Egypt. Niabot sa point nga nagduha-duha si Moses siyang capacity ug nahadlok siya sa iyang security kung ubalik siya sa Egypt knowing nga na siya atraso dito. Ingon na Ginoo, Moses, ayaw kahadlok. Si Joshua, pag take over ni Joshua sa leadership ni Moses,
And nakita ni Moses unsa kagahi i-lead ang katawhan sa Israel, and nabalaka si Joshua kung napa si enough nga influence o capacity sa pag-manage sa dako nga responsibility. And the same promise nga gihatag sa Ginoo kang Moses ngadto kang Joshua sa Joshua 1:9, ayaw kahadlok Joshua. Si Jairus, isa sa mga leader, teacher sa synagogue, miduol kang Jesus Christ. Giduol ni Jairus ang iyahang anak nga babay nga dunay seryoso kayo nga sakit. Ug that time pagduol ni Jairus kang Christ, pila na lang yun kaginhawa ang nabilin sa iyang bata. Ug mingon ang Ginoo kaniya, ayaw kahadlok, salig lang nako. And the same fear ang niabot kang prophet Jeremiah. Bata pas Jeremiah dunay saad ang Ginoo kaniya. Jeremiah, musulti ka para nako. One day, mo atubang kas kadagkuan, mo barug kas lang atubangan, musulti ka in behalf nako. Nahadlok si Jeremiah. Piningon ng Ginoo, ayaw kahadlok Jeremiah. Ibutang nako sa iyong baba ang akong mga pulong. Ang atong kinabuhi sa kalibutan na puno tag mga kahadlok. Nahadlok ta sa mga umaabot nga ugma. Nahadlok ta para sa future sa atong kabataan. Nahadlok ta ning virus, ning bag-o nga strand or variant sa virus, ug unsa pa nga mga klase nga mga threats ang moabot in the future. Nahadlok ta sa atong basic needs. Nahadlok ta sa atong security, unsay future sa atong kinabuhi. Pero the same promise ang gingon sa Ginoo, ayaw kahadlok. Now, ngano ang tao mahadlok man? Ngano mubati man tag kabalaka? Una sa tanan, mahadlok ta once ang tan-aw nato sa problema dako pas atong kapasidad. Once tan-aw nato nga mas dako siya kaysa nato, mo feel gitag kabalaka. Mahadlok kita. Pero diin pa man ingon ng Dios, mas dako ko kaysa imong problema. So duha ang source sa imong strength. Kung mo-rely ka sa imuhang kapasidad, mabalaka gyud ka sa imong problema. Pero kung mo-rely ka sa kusog sa Dios, dili ka mo feel og kabalaka. So i-check imong kaugalingon kung nibati ka karon og kahadlok, kabalaka sa imong kinabuhi sa uban nga aspeto, posible nagsalig ra kay ka sa imong kaugalingon. Sa time si Apostol Paul, nagsulat sa libro sa Philippians o sa iglesia para sa Pilipos. Kung namay tao nga dagko kay kapakyasan sing kinabuhi si Apostle Paul, usa sa ka murderer, usa sa ka salbahis nga teacher sa law. Pila ka Kristohanon iyang gi-persecute ug iyang gikabsan og kinabuhi. Kung namay usa ka tawo nga dapat sirad-an na sa grasya sa Dios, si Apostol Pablo. Pero nihinulsol si Pablo, nidawat sa kay Christ, ug sa wala tuuhi sa katawhan, gibag-o sa Dios iyang kinabuhi. Diin pa man, pagkahimong apostol ni Apostol Paul, wa niya giwali iyang kagulingon. Wa niya gikuha ang kusog sa iyang kapasidad. Kay kung tan-aw ni Paul ang iyang background, wa sa ikapanghambog din Gani puro destructive ang nahimo ni Paul. Pero sadang gihatag ni Paul ang iyang kinabuhi sa kapasidad sa Dios. Ingon siya sa Philippians 4:13, ingon siya, I can do all things through Christ who gives me strength. Kaya di ay ni Paul atubangon ang tanang hagit, tanang unos siyang kinabuhi, kay iyang gibasihan ang kusog sa Dios. Wa ko masayod unsa karon ang imong struggle. Unsa karon ang imong burden. Wa ko masayod unsa nga klase nga unos nga naa ka. Pero sultiante ka, lisod magpretend nga okay lang. Lisod magpakaron ingnon nga wa tay problema. Lisod magpakita sa iglesia nga okay ta, mulamano ta, mo shake hands, mo smile, ipakita nato nga lig-on atong Christian life. Pero sa panahon nga ikaw na lang sa imong kwarto, sa ngit-ngit ni mga kwarto, sa corner sa imong room, diha ka mo danguy-ngoy pag-ayo. Kay usahay,
Di nimo mapugngan ang kabugat na kayo sa imuhang gibati. Musugot kag sa dili, dunay unos karon posible nga nitabo sa imong kinabuhi. Nga ikaw lang ug ang Dios ang nasayod ni ana. Una sa tanan, usay tugutan gyud sa Ginoo nga ihatod ka sa unos. Yes, He is a God of protection. Nagaprotect siya sa tong kinabuhi. Pero kahibalo ba ka nga daghag higayon sa imong kinabuhi nga ihatod gyud ka niya taliwala sa kusog kayo nga unos. Balikan na to atong text 23. Now when Jesus got into a boat, his disciples followed him. And suddenly a great tempest arose on the sea, so that the boat was covered with the waves, but he was asleep. Then his disciples came to him and awoke him, saying, Lord, save us, we are perishing. During sa time ni Christ, wala siya gisayangan nga panahon. Tanan iyang gi-invest, tanan yung kusog o kahigayunan sa paghimo sa ministry. This time, kinahanglan sa mutabok sa pikas tampi sa baybayon nga gitawag og Tiberias. Kay doon na siya i-rescue dito. Usa ka tawo nga na demon possessed. Aron nga ma-rescue niya ang tao nga naa dito sa unahan, kinahanglan siya mutabok. Pwede siya magbaktas, pwede siya magsakay bangka. O gipili ni Christ ang magsakay og bangka uban iyang mga disciples. This time makita na to nga gibati og kakapoy ang atong Ginoo. Physically, gibati og kakapoy ang Ginoo Hesus. To the point kung tan-aw nimo dinhi hinanok kay ang pagkatulog sa bangka. Kalit na niabot nga kusog kay nga unos, dili lang hangin. Kusog jud kayo og bangis kay nga hangin. Nga mitay-og sa dagat, nga mi butang og tubig silang bangka, hinungdan nga hapit na sila malunod. Ug maingon ako nga kapoy kay si Christ, kay bisan ang kusog nga hangin wala nakapapukaw niya. Gani ingon ang Bible nga nakamatalang atong Ginoo sa diyang gipukaw na siya sa mga disciples. Pagpukaw sa mga disciples, ingon ang mga disciples, Ginoo, mga matay nami, tabangi in taon mi. Nausay kung naata sa mga unos biya sa atong kinabuhi, magtuota nga ang Ginoo ni distansya nato. Usually, magluod-luod dayon ta, ang Ginoo wa na nagpakabana, ang Ginoo ni palayo na nako, ang Ginoo na suko na nako, makasasala na kay ko. Yes, usahay tuod in ana. Pero dili sa tanang higayon, kung naa ka sa problema, naa ka sa kakulian, wa na nagpasabot dayon, nga wala ang Ginoo nimo. In fact, kuyog nila si Jesus Christ. Gipadadaan silag dakong unos sa amahan, bisag nasayod ang Dios amahan, nga kuyog niya ang nila ang iyang bugtong anak nga si Jesus. Yes, higalig suon, usahay tugutan gyud sa Dios nga ihatod ka sa kusog kay nga unos. Unang rason, storms will get our attention. Gusto sa Ginoo kuhaon ang imong attention, pinaagi sa kusog kayo nga pagtayog sa imuhang kinabuhi. Nay duha ka klaseng storms nga ginapadala sa Ginoo nato. Ang unang klaseng storm, usa ni kaunos nga naka-base sa imong spiritual level. Nay mga unos nga gihatag ang Ginoo nimo nga kaya nimo ni i-sustain, i-overcome. Muna ingon ni Paul sa 1 Corinthians 10:13, no temptation has overtaken you except such is common to man. But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able. Yes, na mga problema sa atong kinabuhi nga gitugot sa Ginoo nga mahitabo gyud, pero kaya nimo ni i-sustain, kaya nimo ni i-overcome. Tungod kay gisukod ni sa Ginoo base sa imong level sa imong faith. Ug kung imo lang gyud ning atubangon, kaya nimo ni barugan. Usahay lang madala ta sa atong kahadlok, madala ta sa atong kabalaka, maguna ang atong kabalaka mo nang muuna-una ta og give up. Pero kung imo ning atubangon, kaya nimo ni pildihon. One day na usa ka bata
Nananghid siya sa iyang papa nga moadto sa unahan nga balay kay naay birthday party. Invited tanan niya mga friends, siya na lang ang gihulat. Nanghid siya sa iyang mahan, pamuadto ko. Pagkahibalo siyang papa nga nay kusog kay nga unos nga moabot. Kusog ang hangin, kusog ang ulan, baga kay fog sa dalan, halos di maklaro ang dalan. Ingon sa ayaw na kusog kay unos nga moabot. Pa ako naligihulat nila. Karon lang bitaw ni pa. Hangyo og mayo yang bata. Diin man gisugtan siya sa iyang amahan. Kuha din niya yung raincoat, kuha siya sa sapatos, iyang gitabuk ang kusog kay nga hangin, kusog kay nga ulan, baga kayo nga gabon. After 30 minutes, sa iyang pagsugakod sa kusog kay nga hangin, nakaabot siya sa balay sa iyahang silingan. Sa pa sa nanuktok sa pultahan, milingi siya sa likod. Paglingi niya sa likod, iyang nakitaan ang iyahang amahan. Kaya tinuod di ay bisan tuod siya gitugutan siyang amahan nga mubaktas padulong silang silingan. Pagkabalo siyang amahan ngay kusog kay nga unos, naa sa likod iyang amahan nagsunod-sunod sa iyahang bata. In case di makaya siyang bata, andam siya musalo niini. Yes, gitugutan ka sa Dios, mo undergo og kusog kay nga mga unos. Usahay madala ka sa imong kahadlok mo nang mukonclude dayon ta nga dili na to kaya, pero ang tinuod wala ka biyae sa imong mahigugmaong amahan. In case mo give up ka, in case buhian nimo imong commitment, naa siya sa likod, andam gihapon mo salo nimo. Ug saad niya na sa imuhang kinabuhi. Ikaduhang klaseng storm kining unos nga biyad na gyud sa imuhang capacity. Yes, nay unos nga kaya nato pildihon. Pero kabalo ba ka nga usahay ang Dios mo padalag problema sa imong kinabuhi nga di na gyud nimo kaya ni i-sustain ug i-manage. Gitugot ni sa Ginoo usahay para nini nga kahimtang dinhi ka mutawag na og Dios. Ang composer sa kanta nga Amazing Grace si John Newton. Usa siya ka atheist, di siya mutuo nga dunay Dios. One time sa ihang barko uban ang ihang mga slaves nga mga Africans iyang pangbaligya. Atake og kusog kay nga unos si John Newton. Ug sa unos hapit na nangamatay ang kinabuhi sa iyang mga karga, gipanglabay na nila ang mga kargamento para lang mulutaw ilahang barko. Nabot sa point nga nawad-an siya paglaom, and for the first time mihilak si John Newton ug mitawag siya Dios. Ginoo, kung tinuod gyud ka, luwas ako nining orasa. Diha dayon mihunong ang ulan, mihunong ang hangin, mikalma ang dagat. O for the first time mihilak siya maayo, misurrender siyang kinabuhi sa Dios nga iyahan ng gituuhan. Hinumduman ako before sa sa Davao. Akong classmate isa ka atheist. At the same time isa siya ka agnostic. To see is to believe iyang prinsipyo. Di siya mutuo nga dunay Dios. One time nangaon mi sa canteen, human na mo paniudto. Ni-offer ko niyag time by bisag 10 to 15 minutes lang tagay kog time. Kay balo na siya unsa akong i-share. Kuha na ko akong gospel tracts, i-explain. First half sa akong pag-share niya, wa siya tiyog-tingog. Pakita niya nga murag wa siya interest. Gikan sa tunga-tunga nga tos katapusan, nakuha na nako iyang atensyon. And during sa last part, before sa midawat ni Christ, mapansin mo, tulo mi sa table, siya akong gisyera, naminaw ang isa, namula iyang mga mata, ug sa last part, mitulo ang iyang mga luha. Ingon sa first time nako ni nadungog sa akong kinabuhi. Humanyag dawat sa Ginoo, gipangayo niya ang gospel tracts. Ingon sa, ako ning pangayoon bay, muli ko sa among probinsya,
Share nako ang akong lola dito. By nature di ko mutuo nga duna gitaw nga atheist. Kung ang tao di mutuog Dios tungod na kay gideny niya ang conviction sa iyang kalag nga dunay Dios. The fact nga nasa'y gideny pasabot nga nay someone nga nag-convince niya nga duna gyoy Dios. Ug kana nga conviction gikana sa imong kalag ug sa imuhang espiritu. Witness sila sa paghimo sa tao. Aware ang imong kalag kung asa siya gikan. Gikan na siya sa Dios. Munang nagi consciousness, awareness ang tao nga nagi someone nga supreme being nga dapat yun simbahon sa tao. Ug ang tao nga agnostic ug atheist mo'y pinakagubot ug hunahuna sa tanang tao. Kay iyang gipaningkamutan pagsupak ang pinaka-fundamental nga baruganan sa kinabuhi nga duna gyoy Dios. Muna sa history, daghan sa mga atheists, ilado nga mga atheists nga mitawag og Ginoo gyud sa panahon na sa pila na lang kagutlo sa ilahang gininhawa sa ilang higdaanan. Higala igsoon, wala ko nasayod unsa imong problema karong mga orasa. Pero usahay biya ang tinuod, gahi kay tatawgon sa Dios. Usahay kulang pa ang pagsagit sa preacher sa pulpit para pagkuha sa atong atensyon. Usahay dili pa enough ang pulong sa Ginoo nga mupukaw sa ato ang pagbati. Ug usay ato lang kataw-an ang pahimangno sa usa ka advice sa usa ka higala nga nas Ginoo. Munang tungod ni ana, mapugos ang Ginoo og gamit og dagko kayo nga mga unos og problema para kuhaon ang imong atensyon. Ayaw naghulata nga mahitabo sa imong kinabuhi. Kung klaro ang tingog karon sa Dios, paminawa siya. Buhii og usa ka desisyon. Number 2, storms will let you know the level of your faith. Importante ang storm, ang unos, para ikaw mismo makahibalo sa level sa imuhang pagtuo. Verse 26, Matthew chapter 8, "But he said to them, Why are you fearful, O you of little faith? Then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm." So gipukaw nila ang Ginoo, Ginoo mga matay nami, didto pa nakamata si Christ. Pag mata sa Ginoo, unang question gyud iyang gibuhian. Nganong nahadlok man mo? Na kung kita tumutubag, natural. Tayugon ba naman imong bangka, hapit ng mga lunod, mahadlok gyud ka. Pero ang point sa dagan sa question sa Ginoo, kuyog man ko ninyo, nganong mabalaka man mo? Kung ibaliktad ta sa hangin, tudluan ta mog lakaw sa tubig. Kung itagak ta sa eroplano, tudluan ta mog lupad. Muni point din ni Jesus Christ. Nganong nabalaka man mo? Kagamay sa inyuhang pagtuo. And for the first time, nakadungog sila nini nga klase nga statement. Pila ka, maybe years na sila nagsunod-sunod ni Christ, na witness nila ang milagro na sa Ginoo, pila nakakayuhan ang ilang nakita sa Ginoo, and for the first time, giingnan sila, gagmay kay mong pagtuo. Now, isa sa pinaka-best na foundation sa Christian life, ang atong faith. Numdumigin na. Isa sa mga butang nga di gyud nimo dapat baliwalaon ang imong pagtuo sa Dios. Atiman na gyud nagmaayo, i-nurture nagmaayo. Now, from time to time gina-monitor sa Ginoo atong faith. Kung muubos ang level sa atong faith, guba gyud imong Christian life. Again, once lig-on ang iyong pagtuo sa Ginoo, di ka basta-basta matayog. Pero once huyang kayo na, ingon ang Bible, moabot ang unos, sama ka nga naghimog balay, babaw sa balas sa baybayon. Si Abraham, ang isa sa mga Bible characters, siguro maingon ako,
nga wa nay laing pinakadako nga test sukad sa pagtuo nga gihimo sa Dios sa iyang katawhan, nahitabo kang Abraham. Nasay usa ka buok anak, pinangga ni Abraham si Isaac. Unsa mang pagkaunsaa nga gitistingan man sa Dios ang pagtuo ni Abraham. Ug di basta-basta ang pag-test sa Ginoo. Ingon sa Abraham, dad-a imong bata. Ang imong pinakapinangga nga bata. Dad-a dito sa bukid sa Moriah, ihalad siya sama sa usa ka halad nga sinunog. And ang burnt offering or sinunog nga halad sa karaang panahon, gina-require gid ni para pasidungog, paghinumdum sa Dios. Mao ning sistema nga usa ka hayop higtan ang tiil, ibutang sa altar nga bato nga gipang-file. Babaw sa bato sa altar na diha ang mga kahoy, ibutang didto ang hayop. Kuhaon ang kinabuhi sa hayop pinaagi sa usa ka hait nga kutsilyo, sunugon. Ingon ana ang gusto sa Dios buhaton ni Abraham sa iyang bugtong nga anak. Abi nimo di na ko ma-imagine ang kasing-kasing ni Abraham that time. Kung ako'y suguo ni anak sa Ginoo kang 30, ambot lang. Bintaha na lang wata sa burnt offering na tao. Pero that time, ang balaang espiritu ang nagalig-on ni Abraham. Di na nato kapasidad. Din man sayo sa buntag, gidala ni Abraham si Isaac. Uban ang pipila ka mga sulugoon. Pagdayong saka nila sa bukid sa Moriah, duha na lang sila misaka. Bit-bit ni Isaac ang mga sugnod. Malipayon ang maong bata. Inusinti nga bata. Nga wagi idea nga siya di ay ang ihalad. Pag abot sa bukid sa Moriah, naidako kay nga hawan og sa taliwala ni usa ka altar nga gipang-file nga mga batok. Hinihinay gibutang ni Isaac ang mga sugnod babaw sa altar ug iya pang gi-arrange. Hilom lang kaayo si Abraham. Taud-taod ingon si Isaac pa nakumplito na ang sugnod. Asa man ang atong ihalad. Mga amahan, kung ikaw si Abraham, unsaon nimo siya pagtubag? Sa way duha-duha, mingon si Abraham, nak, ang Dios mag-provide og halad. Pero isip usa ka kasing-kasing samahan, nasayod ko nga miakson yun og tulo ang luha ni Abraham. Then kalit kuha ni Abraham ang kamot ni Isaac. Gihigtan ang iyang duha ka kamot. Ug di na ko ma-imagine ang drama nini nga senaryo. And of course, nasabtan na din ni Isaac nga siya di ay ang ihalad dito sa altar. Pero never ni question si Isaac. Kay mismo siya na-convince sa pagtuo sa iyang amahan nga kung diha mahimaya ang Dios, then go! Naghilak si Abraham nga nagbugkos sa kamot siyang anak, of course, kay balukaon sa kasing-kasing sa usa ka amahan. Gihigtan niya ang tiil ni Isaac o pasan niya iyang anak sa hinahinay o giplastar dito sa altar. Walay idea si Abraham unsay buhaton sa Dios sa iyang gibuhat. And then, imagine ako si Isaac probably ni aksyon na sa gihilak. Naghilak siya nga wala sa nag-question. Naghilak siya. Nipiyong si Abraham, miginhawa sa glawm, o gikuha niya ang usa ka hait kaayo nga kutsilyo. Ug sa pagdayog hunat ni Abraham, mitingog ang Dios sama sa pinagi sa usa ka anghel. Abraham, hununga kana. Nakita na nako unsa ka kamahinadlukon nako. Ug gibuhian ni Abraham ang kutsilyo, gibadbaran ang bata ug iyang gigakos si Isaac.
Dako sa usa ka mahigugmaon nga amahan. Bihilak silang duha paglingon ni Abraham, dunay usa ka karnero sa likod. Ug mao toy gipuli nila sa offering o gihalad nila. Yes, higala igsuon. Ang pinakadako nga testing sa imong faith pinaagi sa imuhang obedience. Ginatestingan sa Ginoo ang imong pagtuo pinaagi sa imong pag-obey. Ug ang pinakagahi lisod nga part sa test sa obedience taliwala sa imong problema, sa imong unos, kawadon, kabalaka, kasakit, sa imong discouragement kung mupadayon pa ba ka sa pagpangalagad sa Dios. Gifeel ba nimo ang pag-give up? Gifeel ba nimo nga murabag wa nay sense ang pagpangalagad sa Ginoo kay murabag dili inana ang response sa Ginoo automatic sa imong gipangayo? And then hunghungan ka ni Satan. Unya, magsige pa kag simba. Sige pa kag ampo. Tan-aw wa imong kinabuhi. Tabangonon man ka. Asa man ang imong Dios nga gipanghambog nimo nga good provider. Tugod kay nasayod ka higala igsuon ngang tinuod nga bahandi naa sa imong kasing-kasing. Isa ka preacher, isa ka pastor sulod sa pila na katuig. Every Sunday nagabarog siya sa usa ka stage, pila ka libo ang iyang ginaseran. May tungod sa Dios, unsa ka maayo ang Dios, unsa ka may gugmaon ang Dios, unsa siya ka maluluyon, unsa siya ka good provider, protector sa iyang katawhan. Sa wala niya gi-expect, pag uli niya sa ilang balay uban sa iyang wife, nahitabo ang pinakadako nga unos sa ilahang tibuok pamilya. Gi-rape ang iyahang anak nga dalaga. Danguy-ngoy silang tanan naghinilakay, wa kabaluon say saktong buhaton. Ug ang unang question nga miabot siyang hunahuna, ingon pa siya. Unya, mga lagad pa ka sa imong Ginoo? In the same question nga gitiras ni Satan siyang hunahuna, pila ka katuig sige preach may tungod sa gugma sa Dios, sa gahom sa Dios, sa pagka manluluwas sa imong Dios, sa pagka-good provider sa imong Dios, asa naman ang tanan? Kung imong Dios manluluwas ganung wa siya kaluwas sa kinabuhi sa imong dalaga. Wa siya ka-protector gikan sa dautan nga mga kamot. Kung ang imong Dios provider nganong wa siya ka-provide og dalan pagawas nga maka-eskapo ang imong dalaga. Tungluhan ang imong Dios. The same question nga gihimo sa asawa ni Job. Dako kay nga question, mga lagad pa ba ko sa Ginoo? Siguro niabot ka sa point na nas imong kinabuhi. Naitabo ang rape Friday, Saturday, Sunday, 2 days after, niadto siya church. O gipili gihapon niya ang pagsimba o ang pagpangalagad sa Ginoo despite sa dako kayong trahedya silang kinabuhi. Ug ang pinakadako nga hagit abi nimo, nibarog siya sa palpit anang Domingguha. Giwali ang gugma kaayo pagka-faithful sa Dios sa iyahang kinabuhi nga napuno sa luha. Yes. Ang pinakadako nga manifestation sa imong faith, katong taliwala sa unos sa imong kinabuhi, taliwala sa kawadon, kasakit, rejection, discouragement, or basin hapit na ka mo give up, pero taliwala na ng tanan, mas gipili gihapon nimo ang pagpangalagad sa Dios. Amen? Muna'y the best nga manifestation sa usa ka tawo nga committed gyud sa Dios. Muna'y genuine nga faith. Kung moabot sa point nga mag-ilog na imong unahuna, padayon ko or muhunong. Musalig ko or magduha-duha. Mu-renew ko sa akong commitment or mabackslide na ko. Moabot gani ka sa point yana. Unya gipugos nimo ang imuhang kasing-kasing sa pagbalik o pagpangalagad gyapon sa Dios.
Praise the Lord, imong gitandog ang kasing-kasing sa atong Ginoo. Maunay pinakadako nga paghatag mo pasidungog sa Ginoo. Number 3, storms will let you know the power of God. Kasagaran sa uno sa atong kinabuhi, dinhi nato masaksihan unsa gid ay ka-powerful ang Ginoo sa atong kinabuhi. Verse 27, so the men marveled, saying, who can this be, that even the winds and the sea obey Him? So gipahunong ni Christ ang unos, ang hangin, ang ulan, ang balod. Ang paghunong nining tanan, ang mga tao na tingala, dili ordinaryo ang mga tao, disciples ni Christ, sumusunod ni Christ, and this time natingala pa sila sa abilidad gidiay sa ilang Ginoo. Kinsa maning tawhana nga bisan ang kinaiyahan naminaw man sa iyang tingog. Abi nimo pwede na mahitabo sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Pila na ta ka years, months, Christians nga nangalagad sa Ginoo, pero posible hangtod karon wap agi di mo nakita unsa gyud kagamahanan ang imong Dios. Lahi nang mag-rely lang ta sa testimony sa uban. Lahi nang mabless ta tungod kay maayo gamhanan ang Dios silang kinabuhi, mas maayo nga imo gyud ning ma-experience. Ug once imo na ma-experience higala igsuon, bag-uhon gyud ka sa Ginoo. Last family day nato si Brother Raymond, numdumo, tuwa na siya sa barko. Si Brother Raymond, gi-share niya ubang experience niya sa barko. Ug ingon pa niya isa sa mga hadlok nga experience niya didto sa panahon nga nakabuhi ang angkla sa ilang barko. Kusog kayong hangin. Og samtang sige sag share na mga butang nga akong nakatunan nga ang kalig-on di ay sa usa ka barko wala lang nakabase sa gidak-on, wala lang nakabase sa ka power sa iyang machine, wala lang nakabase sa pagkamanggialamon sa kapitan. Kaya ang kalig-on sa barko usahay kasagaran masukod sa kalig-on sa iyahang angkla, anchor. Ug ang anchor, ang kusog sa anchor nagdepende ni sa kalig-on sa bato nga iyahang gikuptan. Ang angkla mao ni atong pagtuo. Ug ang gikapyutan sa atong angkla mao si Jesus Christ. Siya ang pinakadako nga bato nga lig-on nga angayang kapyutan sa imong kinabuhi dapat dinhi sa yuta. Ang pinakalig-on nga foundation sa kinabuhi wala sa kwarta. Daghang mga taong dato nga huyang kaayo og emotion, huyang kayog decision making, huyang kayog prinsipyo, huyang sa spirituhanon nga bahin. Daghang mga tao nga ilado nga huyang, mingaw ilang kinabuhi. Ang tinuod nga kalig-on sa kinabuhi nasa kahimtang sa imuhang kalag. Og the best rock nga kuptan sa angklahan nimo sa iyong pagtuo si Jesus Christ. Once ang imong kalag nakaangkla, nakakupot na diha kang Ginoong Hesus, sultihan ti ka, naa nimo ang pinakalig-on nga foundation sa imuhang kinabuhi. Now 1943, dugay na, si Ruth K. na known siya nga composer sa usa ka sikat kayo nga hymn. I don't know kung familiar mo sa kanta. In times like this. Familiar? Now, 1943, during sa World War II, pagsugod sa World War II, naaksyon sa kabalaka, usa siya ka asawa sa usa ka pastor, ug usa siya ka inahan sa 5 ka anak. Ang iyang fear, unsa na lay future ugma sa iyang kabataan kung maggera. And nabasahan niya ang 2 Timothy 3:1 nga nag-ingon, in the last days, perilous times shall come. Ug para niya nagsugod na ang usa ka hadlok kaayo nga panghitabo sa kalibutan. Sa iyang kahadlok, mihimo siyang declaration, mihimo siyang pakigsaan, mihimo siyang reaction.
Sa usa ka gamay kay nga papel, gikuha niya, gigisi. Gisulat niya didto ang pila ka mga linya nga wa sa magdahom. Mao daytoy isa sa mga himong usa ka inspirational nga hymn sa kasaysayan. Gisulat ni Ruth K. kini nga mga linya. In times like this, we need a Savior. In times like this, we need an anchor. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus. Yes, He is the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. The only foundation nga gipangita sa imong kalag, the only foundation nga kuptan sa angklas imong kinabuhi, mao si Jesus Christ. Ang kinabuhi sa tao sama ni sa usa ka barko. Naglawig ta diha sa lapad kay nga dagat sa kinabuhi. Normal nga naay mga storms. Ug ang kalig-on sa imuhang kinabuhi naa ni nakadepende kung asa nakaangkla ang imuhang kinabuhi, imong barko unsa nga klase nga bato. Ug kana si Christ. Once ang imong kalag na secure na diha sa Ginoo, imo nang na-surrender imong kinabuhi diha sa Ginoo, sultihan ti ka. Naa na nimo ang pinaka the best nga bahandi sukad sa kalibutan. Ayaw kawili sa butang sa yuta. Mahanaw lang na. Kaunon ra nagtaya, kaunon na sa mga anay. I-focus imong kinabuhi diha ni Christ. Namatay ang mga apostles nga kabus. Namatay sila nga puno sa rejection. Nangamatay sila nga ginasalikway sa katalingban. Wala sila achievements sa secular. Nangamatay sila nga walay bisan usa ka higala nga mihilak sa ilang kamatayon. Namatay sila nga walay laing nahabilin silang kinabuhi. Gawas lang ni Jesus Christ. Ug ingon ang Bible, namatay silang malipayon ug nagmadaugon. Kay kung naa nimo si Christ, naa nimo tanan. Naa nimo ang pinaka the best nga bahandi. Unsa man ang mga unos nga nitret karon sa imong kinabuhi. Wa ko masayod unsa na, pero usay kinahanglan ka moagi nana para kuhaon sa Ginoo ang imuhang atensyon, para lig-unon ang imuhang pagtuo, o para mailhan nimo unsa kagamhanan ang atong Dios. Muna musugot kag sa dili, nagkinahanglan ka og mga unos sa kinabuhi. Amen. Magampo ta, labing gamhanan namo nga Dios, nagpasalamat mi sa makausa sa imong kaayo sa imong kinabuhi, nga bisan sa mga unos sa kinabuhi diay Ginoo, nagpaila ka unsa ka kagamhanan, protector, provider Ginoo sa amo ang kinabuhi. Lord, himua kining tanan nga mahimo untang constructive sa among kinabuhi. Dinhi ta mi Lord mahagit ug mubuhi og mga desisyon sa paghatag sa among kinabuhi nimo, likod sa mga butang nga gikuha ug gilangkat sa kalibutan gikan namo. Kumabot ang panahon, kuhaon nila Lord ang among bahandi, kuhaon nila Lord ang amo ang impluensya, kuhaon nila Lord ang among career, ang mga opportunities, kuhaon nila among reputation, amahan. Kami Ginoo malipayon sa gihapon, kay nasayod mi nga dili nila makuha ang Ginoong Hesus sa amo ang kinabuhi. Ang pingi ni Ginoo nga generation sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.